higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa makausapa o Dios kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagpasalamat niini nga programa nga sa gihapon ikaw nagatugot nga hangtod niining taknaa, padayon nga masabod ang binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta Dios magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Dios nga pinaagi sa gahom ug influensya sa Espiritu Santo ang tanan nga mga nagapaminaw. Imong tandugon ang ilang mga kasing-kasing diin sila o Dios makasabot ug makahangop sa imong pulong ug sila imong dasigon palig-unon sa pagpangalagad kanimo ug ang uban kanila imong tawagon Ginoo sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning basa ni. Okay sir, sakto gyud nga ang atong manluluwas si Kristo dili ang relihiyon. Kay kung ang relihiyon pa ang manluluwas, daghan mang relihiyon, daghan di ay og manluluwas. Salamat sa pagpasabot sir. Karon pagyud ko nahayagan og natin-awan dinhi sa inyong programa. Okay, salamat kayo sa imong kuan brother, imuhang response sa imuhang dinhi sa atong programa. Okay, ato ni tanawa sir, supalpal gyud hinoon ng mga taong sigig pagarbo sa ilang relihiyon nga sila ra kuno ang maluwas. Kay kung sila ra ang maluwas, kuyaw, og sila ra'y maluwas kay bad records ang ilang gigikanan. Salamat sa pagbasa sir. Okay. Ato lang bahalag bad records ng unsa na sila diha. Ang ato lang ang pulong sino niyas bala ang kasulatan kay ang pulong sa Dios kamatuoran man. Busa kung ang pulong sa Ginoo atong dawaton natural na agida sa kamatuoran. Well, last text nga akong basahon. Maayong gabi sir, pangutan naman so dili lang usa nato ni kay naa may follow-up sa atong gihisgutan god kagabi naay follow-up sa atong gihisgutan kagabi unya ato magyud na mo man format sa atong program nga related gani ang iyaha nga reaksyon o iputana sa atong gidiscuss sa previous time ato giday nang tagan instant nga kuan kanana ang reaksyon mao nga dili pud ta kapang text nga naay tubago na imong pangutana kay makita man nato ang mga reaksyon na yon, no? O niya
og mahuman og tubag na wa nay reaksyon, usa pa ta mag tan-aw sa mga pangutana og ato na nga tiksan nga ang imong pangutana tubagon na ugma sa gabi. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo gyud Brother Libby nga imo usa tan-aw diha ang atong monitor aron ato nga mahibaluan gyud kung asang dapita diing lugara o nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat, Brother John. So, maayong gabi ino sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, atong gina-welcome nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo makapadangat tigalag mga mensahe. Pwede mo text mo sa among mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na ninyo, or pwede ari mo sa comment section sa ato nga Facebook mga higala. Adtong wala pa makasulay og tan-aw nya na namo i-Facebook mga higala, i-search lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist. Nya palihog lang po, i-follow lang ninyo kanunay, anya i-like po nyo kanunay, o nya i-share po na to permi sa ato nga mga friend para nga sila sab mapadalanginan sad sa mga pulong sa Ginoo nga madungog. Okay, pwede na nga ato ning sugdan og basa. Ingon ini minaw ko sa inyong programa. Good evening. Thank you, Gid Brad, sa inyong pag-ampo. Dira akong iampo, Brad, pirmi ang lang kondisyon ang inyong panglawas aron padayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Good evening, gikan ni sa Dunde Penida. Okay, adto ta higalas pagpadayon ato ning tan-aw ning uban din ni Sir Linda Neri Staura. Good evening to all sa mga nagsunod nining inyong programa og sa inyo usab diha, sir. God bless. So God bless also. Ni asad si Don Ray Lumungsod Alburo. Maayong gabi Kuya Lib o Brajon. Maayong pagpaminaw sa among Papa Nestor o Mama Virgie Olivar. Diya sa kayang no. So maayong gabi diya Bradisor. Sister Virgie. Nyagikan ni kang Don Ray Lumungsod Alburo. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuunang tigpaminaw, og sa mga nagview ni ining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya pod si Miliod Silasol, niya sa diyang mensahe. Okay, ato ning tan-aon. Good eve sa Kapaglaom. So good eve also Miliods. Niasad si Nuna Hani Monterde Punay. Sister Hani. Mayong gabi ninyo anha Kuya John. Kuya Livy og sa tanang listeners and viewers, amping mo and God bless. So God bless also Sister Hani. Niya po si Brother Evangelist Mike Rivera. To ani sa Masbate. So good evening ni Brother Mike. Niya yang mensahe. Good evening Kuya John and Kuya Livy. Watching from Lagi Kawayan. Oy, Lagi Kawayan. Okay, maayong gabi ni mo diya Brother Evangelist Mike Rivera. Salamat sa imong pagtanaw. Layo naman gidini mo dong. Layo din yung lagi-lagi. Layo na sa lagi-lagi kawayan. Bukid naman na. Barangay ni. Oh, ayos ko na. Murag dili na barangay ang lagi-lagi. Sityo na. Panya dia po si Dong Bob Rituya. Good evening Dong John o Dong Liv. Shout out ko ni Dong Winnie Frido Sir Saliho. Ay, amigo day mo ato, Brother Bob. Okay, taga-Nailon mo na. Taga-Nailon man. Magkaila gina sila. Brother Winifredo Sir Saliho.
tuan na di ay siya sa Cavite, tuwa siyang anak dong bab, ning adto dito. Gipaadto siguro to siyang anak. Okay niya po si Ryan de la Cruz. My Lolo Doro is watching and listening from Ticao Island. Sayo pa kaayo siyang nagngari sa balay. Parang mamati sa inyong programa through Facebook Live. Dili pan o maabot diri sa pamamagitan ng radio. God bless po sa inyo, Kuya John. So, God bless also Brother Ryan de la Cruz. Okay ni apod si Jeremiah Humula. Okay. Ang iya pong mensahe, good evening mga brother, malipayon kami nga naminaw diri sa anha naminaw diri sa Marikaban. Naglanog-lanog ang programa diri. Malipayon kaayo si Brother Nestor Ciares nga naminaw. God bless sa inyo mga igsoon from Machamban Church. Salamat kaayo Brother Jeremiah Humula no niya. Salamat sa taga Machamban Church no. Niya salamat kaayo sab nila ni Brother Nestor Ciares dia og uban pa nato makaigsunan nga naminaw. So, sa may gamit ni mo dia, Brother Jeremiah, kay lanog-lanog man ang atong programa. Okay, niya po si Brother Remy Sigarino. Good eves ninyong duha, og sa tanang nagbiyo, og naminaw. May gabi dia, pre. Dagang kayong salamat, pre. Thank you so much, pre. Okay, may gabi dia, Brother Remy, uban sa imong family. O niya po si Mrs. Alex Liaban. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby. So, may isang gabi, Brother Moses Alex. Niya sad si Brother Jerry Lumuntad. Mayong gabi, mga brothers. Watching from Banga, South Cotabato. May gabi sa taga Banga, South Cotabato. Si Brother Jerry Lumuntad. Pronunciation na ni, Banga o Banga? Banga siguro ni. Banga o Banga. Kay sa pronunciation ro magud na usahay mo ligas. Bitaw. Pero ang spelling maura, pero ang sa pronunciation usahay mag ligas. So unsa nay pronunciation diha sa inyo, Brad? Banga or Banga? So mabanga man na o Banga? May gabi salamat ninyo diha. Lungsod siguro ninyo, Banga. Mari. Niya po si Brother Primo Maasin. Ay, Brad Primo, may gabi diha sa Barangay Pinapugasan, Escalante City. Ang iyang mensahe, mayong gabi, Brad John, Brad Libby, og sa tanan nga nagsunod sa programa, sa radio, og sa Facebook Live. Jesus is our hope. Kumusta sa mga ambungan og mga kugihan nga magbubuhat sa Ginoo? Watching from Pinapugasan, Escalante City. Okay, good evening, Brother Primo Maasin. Okay rami si Brother John Dere. Nagpabilin lagi hapoming guwapo. Ato pa nimo. Okay niya po si Brother John Real Cosmo Sigarino. Si John Real. Mayong gabi Brad, og sa tanang naminaw sa DYCM Bugo. Og diha sa Purok Little Hills. Mayong gabi sa tanang naminaw. Okay, Purok Little Hills. Kuani diha sa Libho. Libho ni siya. Lanog-lanog mo ron diha atong programa tungod kay naam na diha ang lanog nga sound system ni Brother Nelson. So mga salingan diha naminaw, welcome kamuntanan. Kutob sa naminaw karon sa bisan asa nga lugar. Okay, ni asad si ato pong nakita dinhi si Joseph Turlao. Mayong gabi mga brad o God bless sa tanan na mate. Okay, God bless also Brother Joseph Turlao. Asa ba inyo ha, Brother Joseph?
Murag dili kay na to familiar ring ko ano si Brother Joseph. Kaning pangalan Joseph, familiar gi kay biblical Ang man kaning eh. Torlaw, murag Kaning Turlaw dili kay na to ni kuno sayop, murag karon pa ko kabasaan ni dire. yes, pero si Brother Joseph Base dugay rin siya nagtanaw atong po. bana-bana dugay ra ning Nagsunod. nagyo sa atong program. So thank you so much Brother Joseph Turlaw. Okay, ngon siya din Anislagan, Brad. Ay, Anislagan Brad, Joseph sa Torlaw. Almeria, Biliran din salamat sa Biliran Province na ni sa kuan ini Anislagan. Ara na banda diri brother Libi, tapad na ug ang Dapit silang mga lagirisa. tapad na ang mga kuan kana na ang kana mo naman na Anislagan pero nabal na. Ano niya sad si Brother Jerry Lomontad, banga bro, nga ginasudlan og tubig. Banga gina banga, dili dili, banga. dili, Dili banga. Banga. banga Ang siya. diri pod sa amo sa mga Cebuano mo gamit anang termino nga banga kana bang dili bright ba may pagka bugo-bugo o mao ba na Brother Libby mo ingon banga gini mo oy. In other words bugo agid pod nimo oy. Pero banga nga sudlag tubig. So thank you so much. Banga na dili banga. Salamat kay Brother Jerry Lomontad. So kumusta mo dia Brother Jerry? Salamat sa inyong pagtanaw no sa atong programa. Anya niapod si Brother Joseph Torlaw, kada adlaw mi namati sa akong anak nga si Arthur. Kini Brother Joseph Torlaw des Nislagan, always silang namati uban siyang anak Nga si Salamat Arthur. kayo. Si Joseph Torlaw, niyang anak si Arthur. Okay, ato sa ning tanawon mga higala ang pikas no nga screen. Ato ning tanawon okay. Nia in town naghulat. Mayong gabi maigsuon. Kuan siya. Dedi siya. Okay, atong tanawon higala ang mga nag-like o nag-send og heart sa ato nga program. Artas mga nag-like. Niya si Brother Ronilo Itang, Brother Rufino Moreno, Sister Elsie Pitogo, Sister Ginaline Lumuntad, Erlinda Neri Istaura, niya po si Evangelist Mike Rivera, Jose Navales, Basilio Tero, Notarion Jr., Tomaylo Linad Uway, niya sad si Abner Dualio, Tris Jamin Jaime, Roland Neri Ginon, Jivne Jeris Malati, Johnny Mainit, Moises Alex Liaban, Bob Rituya, Milion Silasol, Rimelito Sigarino, og Elmodam Flores. Arita sa mga Ay, Brother Mudam, may gabiin mo diha, Brother Mudam. Thank you sa pag-view, Brother Mudam, ha. Og sa Ilonggo pa daw makibot gid ako ya pag-ari na gid ang imong kuan di imong text kay baw balaan na gina namon yang halin ka sa iban nga kuan, iban nga pundok kag nag-upgrade ka sang imong pagtuo kag subong Adventist ka na gid. So salamat Brother Mudam Flores. Pangumusta ko dara kay Brother Basyang sa staff Aguinaldo. Okay, arita sa nagpadala og heart mga higala, naglove sa ato nga program. Niya si Edwin Iscario, Nunahani Monterde Punay, niya si Scout Ranger Senior or Sir Sagani Aracha. Niya po si Jofel Bonula Diheto Miralias sa Masbate ni. Okay, ma'am, ay gabi diha ma'am. Salamat sa pag-view. Bisas ka busy nimo wa di ka magkuan sa imuhang kuan des imong lesson plan. Thank you mama sa pag-view. Mao man ni ang tag-iya sa Jobstar Printing Press Services, Brother Libby. Okay, ni asad si Aminsi Gabisay Sinadhan Hidokos. Anya niya po si Senyo Monies sa Tikelio. Ay dong, mayong gabi diha dong. Long time no si dong, sinyo. Anya niya po si Brother Ronaldo Bragat, Ann Kaumiran, Carilin Marikit Galyaris. Ay, dai salamat dai. Karilin, permi magini bata magpio. Ato gini sud gikas gamay pa. Yes, Sa sir. una ako ning kugos-kugoson pero karon di na gid in town magpakugos, Brother Libby. Thank you guys pag-view ray.
O niya po si Jaja Aligado Nolia. Yes, nakapuyo mis ilang balay pero how many months, Oh. brother Levi sa una. Murag second year high school pa ni siya siguro atong nga time pagpuyo na mo sila. Thank you day sa pag-view day. Niya sad si Brother Ruel Abiner, Lane of Keria, Emelda Galiaris, Chari de la Cruz, Nugas. Oh, ma'am, may gabi diha ma'am, Milda. Niya po si Joseph Torlao, Ryan de la Cruz, Jeremiah Homola, Maryphil Vargas. As of this time, mo ni ato mga nakita nga nag-heart o nag-like. O niya, balikan tanig tanaw ang pikas nga screen ni Gala. Atong i-continue pagbasa ang mga mensahe niya si Brother Jimmy Monte Alto. Mayong sa gabi kuan man eh. may soon. Sa Matag-obliti. Matag-obliti. Murag maestro mo nino, Sir Jimmy. Yes, yes. Monte Alto. Mm. Niya po si Sister Lane of Keria. Ang iyang mensahe, mayong gabi ninyo, Kuya John, Kuya Libby. Amping mo kanunay sa inyuhang pag-uli. Watching from Kinatarkan. Thank you kayo, Sister Lane of Keria. Niya po si Sister Chari de la Cruz, Nugas. Maayong gabi ninyong duha angkol. We are always listening here to your program. So thank you kay Day Chari. Unya may gabi ni Dodo dia og sa inyong makabataan. Niya po si Brother Jeremiah Humola, NHA. NHA Housing, Brad. Among gamit speaker nga dako daghang naminaw diri sa inyo, sayo pa kaayo, Brother Nestor Moari aron maminaw sa atong programa dianis Matsamban. Okay, daghang salamat Brother Nestor. Nahibaw gyud mi pud diri nga daghang gyud ang nagsunod niining atong programa kay kining taga-Bantayan Island, Brother Libby. Murabag maingon ako nga daghang gyud mga tao dinhing mga Dios nun. Kay gusto magyud maminaw sa pulong sa Ginoo. So daghang nagpaminaw diha. Salamat sa tanang nagpaminaw ron sa atong mga kaigsunan diha sa isla sa Bantayan Island o sa mga neighboring islands. Brother John, ang iyang giistaran kay NHA Housing. So daghaning housing ko ni siya. Oo, kuan na nagdikit-dikit ra na, dingding ra na ang pagitan kay housing man, NHA Housing. National Housing man siguro ang kuan na ng NHA. So siguro. National Housing Association siguro ni. Nya dako nga speaker ang gigamit niya og daghan kaayong naminaw. Salamat kayo. Salamat din sa NHA sa Bantayan. Maayong gabi sa tanang taga NHA Housing naminaw sa lanog nga speaker nila ni Brother Jeremiah Humula. Hinaot pa nga makakutlo ta og mga mayo nga kasayuran, informasyon gikan sa pagpaminaw sa Tontolamanon. Salamat kay Brother Jeremiah. Okay, di ta magdugay higala katong panahon, paspas kayo hindagan. Pero karong taon-taon atong basahon ang inyong mga mensahe nga mosulod dinhi. Ako na lang ibalik ko na ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta ning pangutana higala nga paluap ni sa atong gihisgutan kagabi, no? Paluap ni sa atong gihisgutan kagabi. So malipay ta nga naay mga tao nga dili gyud mga close-minded, mga tao nga nangita sa kamatuoran, mga taong gustong kahayag, mga taong gustong maluwas, mga tao nga gusto nga maandam sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. So ato ning basahon ni kinini ang kuan ni Brother Renier Salcido. Brother Renier, natagaan namo ni og pagtagadayon ang imuhang gitext kagabi kay reaction man sa ato nga gihisgutan kagabi diin ang tao dili gyud maluwas sa relihiyon, no? Ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Well, ato ni basahon diri ang imong text dire. Karon tin-aw na sa ako, sir, nga ang Kristo lang ang manluluwas. Ang tao dili si Kristo lang
makaluwas sa tao dili ang relihiyon. Sultii ko og klaro kinsa man di ay ang malangit og si kinsa man gyud di ay ang katawhan sa Dios. Kamatuoran akong gusto dili pangatarungan kay gusto kong maluwas. Bii ko sa una, something bii born again. Basta bii ko sa una, born again sa una. Salamat si Renier Salcido ni sa Gihulngan Negros Oriental. So si Brother Cesar Ilgira diha sa Gihulngan City. Kuan ba sana sa barangay sa to Kalupaan. Nakabig masana sa atong programa sa radyo. Lawom na kayong gabi nag-text mi kagabi si Brother si Brother Cesar Ilgira. Nagkataon lang ito Brother Cesar kay moari ko sa akong mama pod kay naigibatyag sa lawas, moari ko sa balay. That time nga naka-reply ko sa imong text Brother Cesar, nagkuta ko og gatas atos bata. Niadtong mga orasa. So nagkahigayon gid tag text. Unya kini ang nangutana pud karon si Renier Salcido sa Gihulngan Negros Oriental. Okay, ato ning balik kag basa ha. Karon tin-aw na sa ako sir nga ang Kristo lang maluwas ang tao dili sa relihiyon. Sultii ko og klaro kinsa di ay ang malangit og si kinsa gyud ay ang katawhan sa Dios. Kamatuoran akong gusto dili pangatarungan kay gusto ko maluwas. Bii ko sa una. Salamat si Renier Salcido ni sa Gihulngan Negros Oriental. So bii akong pagsabot ani, bii ko sa una, but pasabot mo ni imong relihiyon tingalis una born again og suri lang gyud. Brother Renier og nasayop ko basta mo'y akong pagkuan ng bii ko sa una, but pasabot born again ka sa una. Well, mahitungod nini ako nalipay kaayo, nagtuo ko nga dili ikaw lang. Kay kining imong sinultian diri nagpasabot nga gihayagan o nahayagan ka gyud sa pulong sa Dios nganuman kanang ingon nimo nga karon tin-aw na sa ako sir nga Kristo lang ang makaluwas sa tao dili ang relihiyon. Sado pa unsa man nimo pagkuan na sultian na og wa ka na tin-awi, wa ka kasabot. Sultii ko og klaro kinsa di ay ang malangit og si kinsa gyud di ay ang katawhan sa Dios. Kamatuoran akong gusto dili pangatarungan ay kay gusto kong maluwas. Wow! Salamat ni ana Brother Renier Salcido ang gusto pod kang maluwas sama sa uban nga mga listener sa ato nga programa. Well, kini manggod nga mga puntuha mahinungdanon og importante kay ni undanon ni para sa atong kalag. Kana bang magpakisayod ka alang sa kaluwasan, magpakisayod ka og matud pa nimo kinsa man di ay ang malangit. Mao ni una nimo nga pangutana. Sunod, kinsa gyud di ay ang katawhan sa Dios? Tanaw ha, kamatuoran akong gusto. Dili pangatarungan. So tulo ni, kinsa di ay ang malangit, kinsa ang katawhan sa Dios, o kining gitawag kamatuoran ang akong gusto. So kining tulo ka mga punto, kinsa man di ay ang malangit, unya kinsa ang katawhan sa Dios, o kining matud pa kamatuoran ang akong gusto dili pangatarungan. Well, kining amo Brother Renier dili ni pangatarungan, kining amoa kay lisod man na nga mga tarungan mi nga wa sa kamatuoran. So anhi usa ta, nining gitawag nimo imong unang gihisgutan kay kinsa di ay ang malangit. Ingon ni ana, kung nahinumduman pa nimo o kung naa kay Biblia, mabasa nimo sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Kay ngimo puta na kinsa madiay ang malangit. Niya ha, Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, ang namulong niini si Kristo. Ingon ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kalom na diha, bisag tan-aw ninyo na ang inyong Bible diha. Kalom na. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit.
Well, sa di pa ta mo padayon ana pagbasa, paghisgot. Kung imo o ato ning pamalandungon o huna-hunaon pag-ayo, dili gid ay ta makasalig o dili ta makalaom nga ang tanan karon nga nangalagad sa Ginoo mga langit. Sa kadaghan sa mga relihiyon karon nga nanglutaw sa kalibutan, pulos gid ni nangalagad og Ginoo. Pero nahibaw ba mo nga sa pagbalik sa Ginoo duha ra gyud ka pundok ang tawo? Pamatii ra gud sumala sa Mateo 25:31, 32 ug 33. Og inig-abot na unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Og inig-abot unya sa anak sa tao, siya uban sa tanang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo niining kalibutana, dili siya mag-inusara, kundili muuban ang iyang tanang mga manlulunda. Og unya siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tandaan nato na. So kay trono nagpasabot nga hari, mao na nga ang tagna sa mga propeta, He is the Kings of all kings and Lords of all lords. Kinsa man ni siya? Si Ginoong Hesus. Unya nag-ingon sumala sa 32, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Siya may samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo og ang mga kanding anha sa iyang wala. So hinumdumi nga sa pagbalik ni Kristo duha lang kapundok ang tawo, dili relihiyon. Pagkadaghan na gyud, sobra na 50,000 ang relihiyon karon. Nya pulos ra ba ng mga relihiyon na mag-angkon nga sila'y tinuod, mag-angkon nga silang kamaturan, mag-angkon sila ang katawhan sa Dios, nagtuo pud sila nga malangit. Ni anang pagpangangkuna, apil na pud niya na ang Seventh-day Adventist nga nagaangkon. Pero kung nagsusi kas Biblia, kinsay angay ug haom nga nag-angkon ni ining tanan nga duol ra gyud sa kamatuoran. Imong makita nga dili daghan nga pundok, duha ra gyud ka pundok, karniro ug kanding. Mangutana lang ta sa atong kaugalingon karon sa atong pagkinabuhi, kung asa ta nabilong sa karniro ba o kanding but ipasabot sa matarong o dautan. Ikaw ra ang nakasayod sa imong kaugalingon kung asa ka nabutang, karniro ka ba o kanding. Karon, Brother Renier, uban sa nang naminaw, ang balikta sa pangutana, kinsa maggidiay ang malangit. Ingon ni Kristo, dili, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kalom na. So, imong makita nga dili ka makalaom nga ang tanang nagsimba, nagampo og nangalagad diha sa Ginoo malangit. Tandaan, akong balikan ang gisulti ni Kristo. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kalom na, ipadayon nato na pagbasa. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Malinaw, Brother Renier, uban sa nang naminaw karon nga ang imong pangutana manggod kinsa man di ay ang malangit. Klaro ang ipamulong ni Kristo nga ang malangit ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Karon, kay naghisgot man si Kristo nga ang maadto sa langit o ang malangit ang nagtuman sa kabubuton siyang amahan. Ang pangutana, nahibalo ka ba og unsay kabubuton sa amahan? Kung nahibalo ka sa kabubuton sa amahan, imo na bang gituman ang kabubuton sa amahan kay nahibalo ka naman? Kanang mga butanga paningkamuti nga mo makita na diha sa imong kinabuhi. Karon, naghisgot nagtuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Unsa maning kabubuton? Kung imong basahon, sa Salmo kapitulo 40 Salmo 48 nag-ingon si Salmista David, nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan. Tanawa unsa ang kabubuton sa Dios? Ay ang kasuguan di ay sa Dios. Ang pangutana karon, nahibaw ka ba og unsay kasuguan sa Dios?
Kung nahibaw kag unsay kasuguan sa Dios, ang sunod nimong pangutan imong susihon, gituman mo na ba ang kabubuton sa Dios? Kung wala ka masayod sa kabubuton sa Dios, ay aban natural. Nga wa ni mo na matuman ang kasuguan sa Dios, wa ni mo na matuman ang kabubuton sa Dios, kay wa ka man kahibaw sa kasuguan sa Dios. Nganuman, kay ang gisunod nimo ron dili kasuguan sa Dios kun dili kasuguan sa tao. O tan-awa ra gud ang Isaias 29:13 nag-ingon, ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako ug pinaagi silang mga baba ug mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Malinaw di ba? Imong tan-awon mga Dios nun. Gisayunan ka ba ng nga ni magpuasa kuno sila, magpasting, mag-overnight prayer? Nindot mo na. Ganahan kay kuni ana, kay part na sa imong pagka-Dios nun. Pero ang pangutana mao, sa imong paghimo ana, gituman magyud nimo ang kabubuton sa Dios nga mao ang iyang kasuguan. Gituman ba nimo? Kay sa gisulti sa Isaias 29:13 sa ako nang gisgutan, og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagis ilang mga baba nang nagpaduol wa na mubula mo palayo sa Ginoo, pinaagis ilang baba og nga mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Meaning nga naay nangalagad karon sa Ginoo, naay nagsimba sa Ginoo, pero dili sugo sa Ginoo gisunod, sugo sa tao. Ug unya unsaon manimo niya, dili man ta makahukom, pero kung imong tan-awon pinaagi silang baba og nga ngabil nagpasidungog ngadto sa Ginoo, Dios no na. Pero hibaw ininyo usa ni sa trick sa yawa. Nganuman, nakabantay mo sa kining kwarta nga fake. Ang kwartang fake dili gid na layo sa tinuod nga kwarta. Mao bitaw daghay malimbungan na unya ang mga dautan pod mo gamit og kwarta nga fake kanang dagko og halaga. Unya ang ilang tuyoon ana gabiing oras ipalabas niya, ang ilang palitan na ang mga tiguang kay medyo labo-labo naman in tawag panan-aw. Mo gamit dayon og 1,000 pesos og unya ang paliton 300, 350. Siyempre, kay 350, ang kuan, kanana ang 650 ang sukli. Unya in taon, kay ang gipalitan, nagdahom nga kwarta gyud. Nakasukli pa, tinuod nga kwarta, nakapalit pa, tanawa. Unya, pagkaugma naman na mailhi nga fake di ay. Mauna nga, karong panahon na ay mga fake nga nag-alagad sa Ginoo, nga tan-aw nimo, mura pong tinuod nga nangalagad. Nga naman, pinaagi silang baba o mga ngabil nagpasidungog diya sa Ginoo, pero nalayo ang ilang kasing-kasing gikan sa Ginoo, kay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. So meaning nga sa imong pagpangalagad sa Ginoo, duha ra gyud na kabutang ang imong mapilian. Nangalagad ka nga nagsunod ka sa sugo sa Dios, o nangalagad ka nga ang imong gisunod ang sugo sa tao. Karon maghisgot ta, klaro magini nga ang makasulod ngadto sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Higala, andam ka bagyod nga mosunod og unsay kabubuton sa Dios. Sunod nga imong pangutana, ang matud pa nimo nga kinsa man gyud ay ang katawhan sa Dios. Pagkaundanon gyud sa imong pangutana karong gabiun na Brother Renier. Pero dili lang ko daghan og isulti ining puntuha. Kinsa man gyud ay ang katawhan sa Dios. Pamatii kining akong basahon dinhi sa The Word of God Translation nga Biblia sa Pinadayag 14:12 nag-ingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Ang imo pangutana, Brother Renier, kinsa man di ay ang katawhan sa Dios? Ang makasulod sa langit, ang nagtumas kasuguan o kabuto sa Dios. Kinsa ang katawhan sa Dios? Pamati, Brother Renier, nag-ingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios, kalom.
kini gi-address ni ngadto sa katawhan sa Dios. Padayon na tog basa. Nga nagatuman sa iyang mga sugo. Unsaon nimo pag-ila ang katawhan sa Dios? Nagtuman sa iyang mga sugo. Ug wa kay ka magtuman sugo sa Ginoo na imposible gyud ka nga mabilong nga katawhan sa Dios. Ha? Mao ni ang gisulti dinhi nga ang katawhan sa Dios ang nagtuman sa mga sugo sa Dios. Mao ni ang gihisgutan dinhi, Brother Renier. Karon, gituman mo na ba higala ang sugo sa Dios? Aron mahimo kang katawhan sa Dios? Kung wa ka gani magtuman na maunay paningkamuti nga imo ning masunod o tumanon ang sugo sa Dios kay aron ka mahimong katawhan sa Dios matud pas Biblia. Unya moingon ka nga gusto kag kamatuoran. Nindot na nga kamatuoran imong gipangita. Kinsa man ning kamatuoran? Si Kristo. Sumala sa mabasa sa Juan 14:6 ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa aman gawas kun pinaagi kanako. Kinsa ni ang kamatuoran? Si Kristo. O kay si Kristo ang kamatuoran, duol ug alaga diha kang Kristo. Pero naay pangutana si Kristo niining mga tawo nga nagampo niya pero wa magsunod sa kasuguan. Lucas 6:46 ningon si Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko ninyo? Daghan ron ang nagtawag og Ginoo pero wa mubuhat sa gisugo sa Ginoo. Karon kay wa man sila magtumas gisugos Ginoo, unsa ni sila? Sa Biblia mabasa nang Juan 2:4 nagingon, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Daghan rong nangalagad sa Ginoo mga bakakon ug walay kamaturan kay wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Salamat Brother Renier, uban sa nang naminaw si Brother Libe maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga unahuna. Brother Libe. Okay, dugang salamat Brother John. So ato ning lantawon mga higala, niay mga pipila nga ato nakita sa screen. Okay, niya si MG Istoy, maayong gabi diha inyong duha Brad John o Brad Libby. Karon lang kami nakachat kay wala signal ang among cellphone. Brad, sige man mi minaw sa radio sa inyong programa kada gabi sa radio. God bless. Okay, salamat kayo no, MG Istoy. Yan po si Brother Roland Niriginon. Maayong gabi Brad Lib o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Mostly in Metro Manila o ilabi na diha sa Visayas o Mindanao sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Ginon. Niyasad si Jansky Ilustrisimo. Good evening mga Brad, watching from Kinatarkan. Salamat kayo Jansky. Niapod si Florida Amores Sicarino. Ilantaw pod karon ban si Japet. Okay, niapod si JC Hilig de la Cruz. Mayong gabi brother, naminaw mi diri sa Antipolo. Okay. Mayong gabi no. Salamat sa pagpaminaw niyo sa Antipolo, Brother GC. JC Hilig de la Cruz. Okay niya po si Jerry Lamuntad. Daghan kaayong salamat mga brothers. Nindot kaayo ang tubag. Okay. Salamat no sa pagpaminaw sab. Aniya ato ning lantawon makadiyot ang mahidugang nagtan-aw. Ato nakita dinhi si Lovely Diheto, Joseph Pepito Baring Istor, si Jansky Ilustrisimo, niya po si Jiso Tony Buok, MG Stoy, niya po si Sir Matthew Anderson, niya sad si okay, arita sa Pikas sa Tontanahon, mga nahidugang nga nagtanaw, niya si Judian Hista Abalye, GC Hilig de la Cruz, Milmar Escalikas, niya po si Armel Timblor
Hernandez. Niya po si Kian May De Real Derdir. Niya sad si Florida Amores Sigarino, Ariel Cababan. Niya po si Jolina Istorco Rizal. Okay, niya po si Aurelia Villapuente. Ito po nakita si Imelda Borazzo o si Canales Jello. So muna ato mga nakita nga nidugal nga naglantaw sa ato nga programa. Okay, moadto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yun sa to paghanay ba dyan, pwede to imong balikon og basa. Okay, mao ni ang iyahang pangutana, Brother Lebe. Karon tin-aw na sa ako, sir, nga ang Kristo lang maluwas ang tao, dili sa relihiyon. Sultii ko og klaro kinsa man di ay ang malangit og si kinsa man gyud di ay ang katawhan sa Dios. Kamaturan akong gusto dili pangatarungan kay gusto kong maluwas. Bunagin ko sa una. Salamat sir, si Renier Salcido ni sa Gihulgan Negros Oriental. Okay, salamat kayo no sa gihulngan. Murag duol-duol sa Brother Elguera siguro. Si Sir Ako Elguera. sa ning gihulngan sa noon, Brother Dako sa Libe, to? pero kuan ra ni sila, magkalapit ra ni diha. Oh, kay sa gihulngan man agad si Elguera niya Yes. nakakaplag po ni sa kamaturan sa iyang kanunay pagsunod sa ato nga programa. So yung pangutana, nakasabot na yun siya nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud kang Kristo mga higala, no? Pinaagi kang Hesus. Pero ang gusto niya nga masayran patug-an gyud sa tinuod kung kinsa ra man gyud ang malangit o kinsa man ang malangit. Higala dunay daghang mga verses sa Biblia nga nagtug-an nato dinig kinsa ang malangit. Niya kung basahon nimo kining hubad sa The Living Bible. Ako basahon na The Living Bible atong tanawon sa Lucas 18 o versikulo 20. Kay kini imong pangutana sulusamas pangutana sad sa usa ka pangulo, relihiyosong pangulo nang utanas kang Ginosos. Ang pangutana mao ni sa Luke chapter 18 verse 18 and 20. Ingon dinhi nga once a Jewish religious leader asked him this question. Usa kuno ka relihiyosong pangulo nangutana kaniya, meaning pangutana ha. Inglisnahan, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Ang iyang pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo dinhi basta-basta kay religious leaders good ni siya. Religious leader. Ang iyang gipangutana si Hesus yun mismo. Ingon siya maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron ko malangit or aron ko makaadto sa langit. Ang tubag ni Kristo mao ni gitubag niya sa bersikulo 20. But as to your question, you know what the 10 commandments say. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Ang tubag ni Kristo, nga matod pa niya nga nahibaw ka naman og unsay giingon sa napulo kasugo. Yan ang hatag siya example. Dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka mamakak, tahura ang imong ginikanan og ang uban pa. Muna'y tubag ni Ginosos og kining usa ka religious leader miduol kang Ginosos tinarong gini iyang pangutana higala. Usa ni katawo nga nagtuo og Dios. Nagtuo nag Dios. Nangutana siya kung sa iyang buhaton makadtog langit. May pagtuo naman ni siya. O niya, sa atong mabasa sa buhat 16, 30-31, si San Pablo nagsulti kung sa buhaton parang maluwas.
tumuo kang Ginosos. O niya, sa diha nga antaw, mituo na kang Ginosos, ang buhaton higala, aron ta malangit. Sa atong pagtuo, magtuman ta sa mga sugo sa Dios. Ingon si Ginosos, nagsulti siya mahitungod sa 10 commandments, nahibaw ka na baya, og unsay naas na pulo ka sugo. So kinahanglan di ay, tumanon ang napulo ka sugo. Kay sa Mateo 19:16-17, gipangutana po sa Ginosos, unsay buhaton parang makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. Ang tubag ni Ginosos, tumana ang mga sugo. So importante gid na mahigala. Samtang nagtuo na ka sa Ginoo, nagtuo ka ngadto kang Ginosos, ang imong buhaton magtuman sad ka. Kay lagi na ay pagtuo nga dili makaluwas. Ang pagtuong makaluwas sigala kanang pagtuo nga giubanan sa pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Ang pagtuo nga dili makaluwas kanang pagtuo nga wa magtuman sa sugos Ginoo. Namay nagtuog Dios pero di mo sugot sa Dios. Di mo tuman sa sugos Ginoo. Daghan nga nagwali ron nga tuo na lang ka o niya di na ka mutuman. Di na ka magbantay sa sugo. Tuo na lang ka daw. Pero sa ato din higala, ang ato nga prinsipyo ni ang sumaas na sa Biblia, tuo ta o niya mutuman ta sa sugos Ginoo. Kay sa atong mabasa sa Roma 3:31, si San Pablo nagsulti siya nga gibungkag ba natong kasuguan tungod sa pagtuo, palayo ka na, ipabarog nato ang kasuguan. Okay, mao na higala og sa Mateo 7:21, nagingon Dios Ginosos nga dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sila sa langit kundili ang kadto ra gyud nagtuman. So matinamanon ang padtong didto hinungdan sa unang Timoteo 6:14, naingon San Pablo, ako magtugon kanimo nga bantayan mo ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. So muna atong buhaton, tuo tas Ginoo o niya mutuman sad ka kay munay pagtuo higala nga makapalangit dili katong pagtuo nga nagsupak maka-impierno to mga higala. Sunod nga puntong gisgutan, kinsa ang katawhan sa Dios. Ang Biblia nagsulti sa Pinadiyag 14:12, nini nga version ang pulong sa Dios nga Biblia. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus. So gipasabot ni sa Biblia higala nga ang katawhan sa Dios mga tao na nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagtuo kang Ginosos. Sa ato pa, nagtuo o niya nagtuman. Muna'y katawhan sa Dios. Kaya mo muna imong usas pangutana din kinsa ang katawhan sa Dios? Ang katawhan sa Dios nagtuo og nagtuman. O niya, mauna nga imong susuhon, asa marumpundo ka ang nagtudlo sa pagtuo og sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, no? So, diri sa Seventh-day Adventist, mo na prinsipyo nagtudlo sa pagtuo o pagtuman sa mga sugos Ginoo. Kay mo man gisulti ko sa Biblia nga ang katawhan sa Dios nagtuman o niya nagtuo sab kang Ginoong Kristo. O niya nagdala pos kamaturan nagtuo kang Kristo kay si Kristo man kamaturan sa Juan 14:6 o niya nagtuo sa mga sugo kay sa Salmo 119:142 ang kasuguan pod kamatuoran mga higala. Wa naman tayo time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ani ang atong tinsyon. Mga higala nag-ampo kita dalangpanan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanang nagapaminaw, pinaagi lamang kang Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw, kini na lamang inyong mga higala sa kanginan.